Okay, matong palis yung tanan for today's video. Ubani ko inyo kung atabadong karon for today's video din natas ubay karon atong kauban ng atong ig-agaw nga gwapa kayo si Marinampas. And of course, guys, bito nakasanawat Maripita guys kay mga kwartaan man kuno kintahay pud mi man ni pasyal pud mi diri sa syudad. Magpasyudad sa karon for today's video. Mo try kuno mi karon for today's video atus Macdo. Anin tapita guys nagpaabot jud ni Auntie Emilia kay of course as lisod pud biyaan siya maghilak unsa pud ba char lang. Ari mi dapit diri sa save and earn naghuwat niya kay perting dugayo jud pud ni jani abot pud oy. Kay nagplano lagi pud mi guys kay magmakdo like kuno kay mo try pud mi baka banding kintay pa kay panagsara magkita. Char lang. Unja kanita mo sa Timila diri tapita guys nga ingon siya magmakdo na lang kuno lagi mi kay mo na imong plano sa among kinabuhi. Unja ato nakita guys nga perting inita jud dan tapita. Atong nakita atong agtangong karabi tong perting sinawa karabi ato klaro kayo atong naon din tapita buho pero padayon gyapon sa atong paglambo sa atong kinabuhi kay as a vlogger biya punta. Huy. Anan tapita guys murag ikaduha jud tapita nagbalik ko diri sa Macdo pero lami pag Macdo kay aircon kaayo mabugnawan imong hunahuna imong utok pagsod nako perti jung bugnawa sama sa paghatag sa iyang gugma diri nako. Hoy charla. Unya pagsod ni dapita nagtudtod na pud mi diri dapita sa pagtoplok mo na nagplano lang pud mi nga maghuwat na lang tang Auntie Emilia kanit na magpaluma-luma og toplok. Kay basi jang maawawan ta matakatag toplok sa ato ang flat screen dira. Flat screen na dakong cellphone. Pagkataon niabot na Auntie Emilia man nag-order na mi din 99 na kay gutom na jud kaayo ng dapita. Shout out sa tong friend ni dapita kay ani nagtrabaho nga to ang friend nga si Daniel, of course Daniel Matsunaga. Dili uy Daniel Huiso o nara na what nagpalibak nga to ang Frenny. Aras nagpapas to ang Frenny white kayo yung face karabi yung kalo. Oh my god. Erting gwapas to ang friend. Total package na. Huwag na mag-order, i-order na siya. Chai lang. Pagkaman na guys, of course, nagpaabot sa itong i-order. Kaya of course, mga onata, of course, nagpatabang ko sa akong framing nga si Daniel Padilla. Ahoy, so di ay. Mamalihog po, kagkamalisod kayo po guys in town po. Uy nga ako na magkuhan, mag-serve-serve. Dapat mutabang mo nga to ang framing. Perting, tapula na po kamatay. Mura po gwapag kamatay. Char lang. Babara mambita for today's video. Mga onata na nabita kay mura gutom-gutom na sa ang videohan po naman for today's video ng order. Of course, atong nakita nga to ang igagaw. Gikon, yung feel niya ang rain o yung pagkaon sa atong crispy nga chicken. Aras ka perfect jud kayo no agaw. Pagka man guys pag manog pariud to nila gumito sa atmang si ayo kay mapalit lay kog kanang kuan format kay ibutang dress akong kwarto kay murag na something basa na pud ba. Ang gusto na Timila guys ang order katong kuan floor mat na color brown pero gusto ko kanang blue kay lucky baya pud ta lucky. Usa pud guys nung blue ang gipili kay ang kwarto blue pud tanan mo na ang favorite color is color blue jud pud. Grabe na si gagaw aras ka flash sa tong camera pero nagpasalamat ko yung dapita kay ubanan ko nila pag kuan pagpalit sa ato ang floor mat. Nalagi sukod na atong floor mat kamatay. Wa man kay gog isa ka metros. Mao nang 1.5 metros na lang. Pagka man to guys ato ang pag-order sa ato ang kuan pagpalit sa ato ang floor mat ay of course na dito okay yan kay Timila lagi pod na karabing mga tawhana pod oy mag okay bang manamin pa man pod oy. Ma mag okay ra man di kay manamin ta pod ang napita. Yung babae sa mga customer pod oy manamin na pod ang napita. Unsa mo ko kagwanta guys mo na ako na nahimo og kanang kuan tindira hanala pili mo diha ma'am. Kabalo mo guys mo na hilig pus mga tiguang kanang okay pero hilig po na sa unang okay good po guys. And of course pagka human na dapita ng ato mis isdaan o buwadan kay mamalit miintaw og sudan sa pangpanihapon. Kabalo mo guys among papalit mga igsuon ra jud of course da. Ako ra siguro bunsto ang dapita kasi agong gipili ka ng gagmay pud og gagmay ra pug price pud kay 80 ra ang kilo. Pagka human ang dapita nagpaabot bis among sakjanan kay of course animis waiting shed kay of course 101 ba sa pud lain ng panahon. Wala ba sa imong atiman nato mo nang mag careful to sa tong kinabuhi in town pud. Ang panahon ba kay makisabay pud in town pud nahon ang dapita. Nang napasalamat mo sa Ginoo kay kitagaan mig uwan kay ato ang basak na uwan-uwanan na tubig-tubigan. So karon kay human naman sa ato ang pagpasya sa disubay of course mangulit at kay murag hapon na murag gabi na ba. Murag mag loko po nin jug ubay mamo nang mangulit na pud ni dapita. Grabe gnaw sa tong tao oy murag jug unggoy nga nakabuhi char lang oy. Alangan di ka malain sa panahon mo init mo uwan wala jumi ka sa buhay. Ang dapita sige may katawa katungod sa saging in town pud oy nalata. Ning fight sa Timilya og saging nalata man man siwing katawa na tagak man. Pero nagpasalamat man Timilya og sa Ginoo kay katagaan ta og grasya para mabusog pud ta in town pud oy dito usikan ang grasya. So maroto guys oy salamat kayo sa putar sa tong video nga unta sa wala pa naka-follow sa akong Facebook page follow na. Amping ta kanunay.